the Lord. Abot namin diri sa Barangay Sungay, Alubihit, Misamis Oriental. So mag-start na migluto din kay naatay feeding mission karon diri sa mga kabataan. Ay, lumiya na pastor ay. Wow. Wala kalami sa gabi. Lahat na mo. Gabi ba yan, di man? Yun o, gabi o. Napoy gabi pa. Ini Sa ilalim, no? kahoy. Wow. Nilatikan ganang na. So pwede nang among kuan, among kalayo. Magluto ni sa among rice din Diri na ta magluto. Diri na ko pastor kay gapoy yuko-yuko dito. Oh, de. Dani sulod tayo. Diri na lang dayo kay nanay kalayo. Praise the Lord. Na ay lamas. Ay lamas. Apa pa pait ng lamas. Taas mo rin na isa. Wala, mayo na tayo. Okay tayo. Ay pastor. Diri lang ani dong kaliog do. Na sila yung mga baligya lamas diyan, no? Dira. Oh na. Lamas na may kulang. Ayun, asa Ginluto ta ni pastor magkabo. oh. Kining Dira, tubig dira sa nilatikan nga Rico pastor ba? kamuting kahoy. Tayo lutya. Diog with lutya. Aba na si Pastor Marlon, ang senior pastor diri sa Alubihit. Si Pastor Bear. Sige. Hallelujah. Praise the Lord. Ito pastor, Absal. Atsal, Bombay o Ahos. Ano ra? Majid sarap na lang siguro. Para lang na pang gamay sa.